please like, follow, and subscribe. Kumusta mga bata? Ako di ay si Teacher Sara. Ako ang mag-uban sa inyo karong adlaw para pagdisgutan ang bahin sa mata. Ang mata usa ka panimuot. So maminaw og tarong kay pagkahuman sa mao nga video, kamo makakat-on sa mga mosunod. Una, maila-ila ang mga bahin sa mata. Ikaduha, mahibaw-an nato ang mga kapuslanan sa mga matag usa niini. Ang mata usa ka importante nga panimuot diin makakita sa mga butang sa palibot sama sa kolor ug porma sa mga butang. Mao kini ang usa ka pananglitan sa hulagway sa mata. Ang mata adunay mga bahin. O mao kini ang parte sa mata: eyelid, pupil, sclera, iris, o cornea. So ang eyelid mao ang daplin bahin sa mata diin makita ang eyelashes o mga gagmay nga buhok sa daplin sa atong mata. Ikaduha ang pupil, mao ang itom nga lingin nga murag langub nga makita sa tunga-tunga sa iris. Ang sunod ay ang gitawag nga iris, mao ang murag lingin nga anaa sa tunga-tunga sa cornea, murag bulawan ang kolor ug mao pod ang gakontrol sa hayag nga mosulod sa atong mata. Ang sclera mao ang puti nga bahin sa atong mata. Sunod ay ang cornea. Ang cornea mao ang bahin sa mata makita sa tunga-tunga sa iris ug sclera. Mao kana siya ang mga bahin sa mata nga makita anaa sa gawas sa atong mata. Adunay ugat nga gamay makita sa sulod sa atong mata nga pinakaimportante ang iyang responsibilidad o trabaho. Gitawag na siya nga optic nerves. Ang optic nerves ang ugat nga gadala og mensahe padulong sa atong utok. Alright mga bata, nganli ang mga parte o bahin sa atong mata ato basahon. Nasabtan ba mga bata? Alright, kung nasabtan, kuha og papel ug inyong isulat ang parte o bahin sa atong mata. Ug karon ato tan-awon kung sakto ba ang inyong mga tubag. Ug dinhi ra ta kutob mga bata, daghang salamat sa pagpaminaw. Amping. Bye-bye.